mayong adlaw sa tanan. Karong hapuna kay mag-exercise ta. Ang atong exercise is simple lang, walking ang atong exercise. Kay walking is always the best exercise. Nasa pagtuon nga you need to have 7,000 steps a day. Daghan sa benepisyo. Ang walking sad is dili kaayo ingon anak kabugat kay sayon raman sad ni siya. Help me, help me. Tanawon kung asa tarpita maabot ani ron atong sawayan dito abot sa Tigbaw tadlas ta diri sa may North Gen nya kung makaya pa nato adtos Bakayan adtuon natong Bakayan. Kuyogi ko ninyo ha. Ang oras karon is alas 4 pa sa hapon kapin, so medyo init-init pa siya na pag-iadlaw pero okay ra na kaya ang adlaw naman ay vitamin D nya. Ang vitamin D is makapabuhos man sa ato ang immune system. Tuol na lang ko sa North Gen molektor niya ta dire sa may Tigbaw. Actually ako permi na jud ko mag-walking mahapon every time mapalit ko og sudan adto sa merkado sa Talamban. Number 1 exercise, number 2 medyo mahal ang plite kaya tag 25 naman, so back and forth it's 50. So that is why mo choose ko og walking. Gawas na lang siguro kung magdali ko, that's the time na masakay ra ko og motor, pero as much as possible kung kaya ra gyud akong lakawon, lakaw ra jud ko. Nindot ram sa kay dili ram sa kapoy mag-walking. Bago lang ko nakalabay sa North Gen paningdaan ako ang gisubay karon kay mo ni siya ang Kauswagan Road. Padong ni siya dito sa may interior. Kay walay jeep mo agi diri, usually mga motor ang mobiyahe. May maagi ani mo akbang dai sa North Gen na diya ang Franciscan Sisters. Kaning gisubay karon ang daan paingon sa Tigbaw. Medyo daghan og sakyanan ron kay siguro mga alas 4 naman sa hapon. Daghan yun ang mangulit o sa pasad nagkadaghan na sad ang mga sakyanan. So before dili ni siya ingon ini ka traffic, pero karon murag daghan na gyud kaayo ang ilahang mga sakyanan gyud diri. Ang kining daan dire sa Tigbaw paingon dito sa Pitos medyo dako na ni siya kausaban. So before dili ni siya ani kalapad og daan, daghan na kayong mga establishment. Sa una na siya establishment, mingaw ni siyang lugar dire. Mao gina magkaana magkausab ang panahon. Di ako diri tungod karon sa Maryville. So kani nga village mao ni siya ang village dito sa San Jose before sa North Gen. So na siya shortcut pero galing lang dili man ta pwedeng moagi dito kay sa subdivision, private property. Dili ta paagyon sa guard. So kung makaagi pa lang ta dito, shortcut ra kaayo. Ang mga gasoline station ko diri yahay na lag kompetensya anay. Before duha ra gyud ni ka gasoline station, Petron o Caltex. Naa dito nahimutang before sa bridge. Karon Gemini na ang ngana nga gasoline station, karon daghan na Shell, na Phoenix. Ako ana karong alabyan ang kaning iskina diri sa Tigbaw going to San Jose, Purok Uno. Pwede ra ka mo shortcut ko diri pero wala ko ni agi diha. Diretso ko ni agi sa kaning paingon sa Pitos nga daan. Approaching nako karon dito sa bridge. Okay, pakita ninyo unya kung unsay hitsura sa bridge sa Tigbaw, connecting between Talamban or Tigbaw to Bakayan. Ang kani akong nalagyan karon mo ni ang Gemini Gas, formerly Caltex gasoline station, pero ilang dogin na nilang giusab pila na katuig ang nilabay. Mora gani siya ang usa sa mga gasoline stations dire nga dugay na kaayo. Kaya ang usa katumang Petron. Pero ang Petron karon is usab naman sa napangan. Ato usab gilabyan karon ang kapilya dire sa Tigbaw. Kani siya nga chapel is privately owned siya. Pero mom nga sa landmark dire sa Tigbaw kaning kapilya, kaning mga area nila ni Boy Menyusa, because they are known man gyud nga lumad ining mga dapita ba. Mo ni sa dire ang mga landmark sa Tigbaw. Dool na lang gyud sa bridge. Naabot ako dire sa bridge sa Tigbaw. Mo ni siya ang endpoint sa Talamban and also the starting point sa Barangay Bakayan. So iniglabang ni mo ani nga bridge, ang mosugat dayon nimo mao ang Villa del Rio. Once makalabay na gani ka sa Villa del Rio, timaan lang na siya nga nanaka sa
sa Bakayan. Kumani mo dito sa Villa del Rio, mo sugat na pod nimo ang Pristina North. A few moments later. Time check, it's already 6 PM. Madong na po uli, pero napaghihapon ko diri sa Bakayan karon. Ato na pong balik og lakon, pero madto ta sa Talamban atong tanahon o kaya pa ba natong mulakaw paingon dito. Based sa akong observation, ang Bakayan is already highly commercialized. Daghan na kayo mga establishments, then ang mga tao nagkadaghan sad. Unlike before, so sadya na siya, dili na kakinahanglan pa moadtog layo kay ang kasagaran sa imong mga panginahanglan na naman diya sa tungod. Medyo ngit-ngit na gid siya, ni south na gid ang adlaw, pero dili pa siya ingon ana sa ngit-ngit kay murag hayag pa man, pero padayon ta sa atong paglakaw. Balik na ta diri glabay sa diri sa may Villa del Rio. O labang na pud ta diri sa bridge sa sapa nga nag-uwang sa Tigbaw o sa Bakayan. Yan ako sa Taytayan na pod. Ano siya nga Taytayan is dugay na dugay ni siya. Wala pa ko na tao na nani siyang Taytayana pila na katuig. Until now buhi gyapon nga Taytayan. Sa una ko no, mo labang di ko no sa sapa. Kung dako ang tubig ko no, dili ko no kakalabang sa sapa. Matanggong ko no ang mga sakyanan. Pero katumagong mga panahon before 90s, dili pa masagod ingon ni ana kadaghan ang mga sakyanan. So medyo maihap pa ang mga sakyanan. Even ang mga motor dili pa sa kaingon nga daghan kaayo, so gamay pa lang ang motor atong panahon na. Pero matanggong na gid sila. So mo na nga naka-decide nga maghimo og bridge. So mo ni siya ang bridge. So until now kani nga bridge buhi gihapon, hinaot nga mupanmulungtad gihapon ni siya hangtod pa sa pipila ka mga henerasyon. Kato pa ding wala kahibaw na ining atong channel, i-invite di ita mo sa pag-like, pag-share o pag-comment aning ato ang video para motaas pagyud ang engagement na to diri. Naghanday kayong salamat sa ako ang 1,600 plus ka subscribers. Pinaot mapadayon mo sa pag-support nining ato ang channel. Hangyo ko nga please tabangi ko ninyo para makuha na to ang ato ang goal sa dili madugay. Gani-ganing magsige na lang ka og lakaw no. Bisag layo na ang lugar, kung maanad na ka, dili na nimo ma-feel ang kakapoy. Ang imong ma-feel is kuan na lang, mura na lang siya duol. Maanad na lang ka ba? Actually, this is my first time to do this one. Nilakaw ko gikan sa San Jose paingon sa Bakayan. Before man god is mag-bike man gud ko. But now, para mo kapoy sige bike. Gusto na po ko mo explore of something new. Mana akong gi-explore ang walking karon. Dindot ra pud siya, nice nga experience, dili ra say ka magmahay. Daghang kayong salamat sa inyong pakiguban nako sa akong walking karong adlaw. Hinahot sa sunod na pod nga akong mga videos. Aminyo gyapon kong suportahan. So again, ayaw kalimot sa pag-like, subscribe o pag-comment na ini atong video. Hangtod sa sunod na pod nga, daghang kayong salamat.